lang kini sa mga behind the scenes sa upcoming action serye sa GMA nga Black Rider. Sa unang adlaw sa taping balang, dayag na mga maaksyong mga eksena sa mga lead star nga sila Ruru Madrid o si Yassi Pressman. Sa ka-intense sa mga eksena, gikagubtan sa mga fans ang mga cast sa Black Rider nga nagtaping sa Quiapo. Speaking of behind the scene, gipakita usab sa maging sino ka man ang ilang behind the scene sa labing kulbahinam nga unang gabi. Gipalili sa maging sino ka man crew ang ilang pagpangandam sa mga eksena aron lang makuha ang malaaksyong eksena. Samtang pagkagabi, nag-cruise ang landas nila Monique og Carding sa usa ka bar sa wala damha nga panahon. Gikilig ang mga Barda fans human giba ni Carding si Monique kay nahubog na kini. Daghan na nahugyaw sa dihang giingnan ni Monique nga gidala ni Barbie Forteza, si Carding nga gidala ni David Licauco, nga siya ba si Fidel. Daw alternate universe ang nahitabo. At ang ipa mga laing makakilig nga eksena sa Barda Love Team sa maging sino ka man pagkahuman sa 24 oras 8 PM.